Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa itong mga sala, rumandam kita pagsaulog ni kanapulog 5 na Domingo, sulod sa tuig. Nagakumbisala ko sa Dios nga magkagagahom sa nga tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat. Sa wala pagbuhat, sa kinanglang buhaton, kaya akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kuno na yung ulay. Katana mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsuon, para niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga magagagahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala, daron dagitan niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadahit sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos samahan makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nangadahin kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos Kodero sa Diyos nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan, kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, nawata ang among mga moyo. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang aming halangdon, O Jesucristo, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita.
O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagtultol ka na mo nganha kang Kristo. Himua nga mga nagsunod kaniya, magsalikway sa tanang supak sa Ebanghelyo, kiniamong ipangayo. Pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, kun patalinghugan ninyo siya ug tumanon niya ang mga sugo nga nahisulat niining basahona, ug kun mobalik kamo sa Ginoo nga ang Dios sa kinasing-kasing gayud. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit ni atua sa layo. Dili kamo makaingon, kinsa may mukuha ni ini alang kanato aron kita makadungog ug makatuman ni ini. Wala usab kini didto sa tabok sa laod nga moingon kamo, kinsa may mutabok aron pagkuha ni ini, aron makadungog kita ug makatuman ni ini. Duol ra kaayo kini kaninyo. Anaara kini sa inyong baba ug kasing-kasing. Busa makatuman kamo ni ini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagahupay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinaadman sa yano. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo putli,
nagalungtar sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo mahatuod, silang tanan mga matarong. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahong nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa cross. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya magtutudlo. Unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan ug giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong unahuna. Ug higugmaa ang imong isikataw ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana sa kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isikataw? Si Jesus mitubag,
may usa ka tawo nga milugsom gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. O gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niya tundalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Kunya nihagi usab ang usa ka Levita. Ug biduol siya og mitan-aw sa tawo. Ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan. Ug sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya, ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad, ug gibukusan. Unya gipasakay niya ang tawo siyang hayop, ug gihatod ngadto sa usa ka ambutanan. Ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tigatiman sa ambutanan ug mitugon. Galma siya, ug ginigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong bagasto. Ug si Jesus mitapos pagingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isi ka tawo sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Magligo sa makadiyot, mayong gabi ka na itong tanan. Ani na kita sa ika-15 nga Domingo sulod sa tuig. Di na nga itong Ebanghelyo. Bisan ka na itong unang pagbasa, nagisgot, ang Ginoo sa kaimportante sa paghigugma. O ang paghigugma, usa kini ka sugo, nga gisugo ginato sa Ginoo aron makabaton kita kinabuhing dayon. Na timing kaayo sa Ebanghelyo nga dunay magtutudo sa balaod nga nagsusi nga unsa may akong buhaton aron makabot ko ang kinabuhing dayon. O ang kinabuhing dayon, eternal life is always connected with love, with our love of God and our love of neighbor. Ang ato diyang kaluwasan, ang kinabuhing way katapusan, dili day automatic, kinahanglan tog yung haguan, trabahuan, sakripisyuhan, ug mahimo pakamatyan. Mo ni ang gingharian sa langit, ang kinabuhing way katapusan, doon na kita'y himuon. Muna, ang atong paghigugma sa Ginoo, maghatod yun ato paghigugma sa atong isikataw. We must do something. Kaya ang gugma, matupas mortihon, love is not love unless it is shared. Kaya ang gugma di ay, kung mo'y hinungdan nga malangita, kaning gugmaha, ato gining ipakita sa buhat. Kay the greatest proof of love, mo gini ang buhat. No? Mato pa ni San Juan siyang suwat, nga baka ko ng usa ka tawo, kumuingon siya, nga nahigugma ako sa Dios nga wa niya makita, ug wa niya higugmaan yang isi ka tawo nga iyarang makita. No? Man is a liar when he says that he loves God whom he has not seen, but fail to love his neighbor whom he has seen. Mo din ang nindot kaayo no atong pamalandungan nga ato dayong paghigugma sa Ginoo, kinahanglan ipakita gyud nato paghigugma sa atong isikataw. Kay dili gyud angay buwagon. No kaning gugma sa Dios ato paghigugma sa Ginoo, paghigugma sa atong isikataw, kay sama kani sila sa, they are like two sides of the same coin. Usa ka kamatuoran sa duha ka kadagway, no, ang paghigugma nato sa Dios ug sa isikataw. Munang ang kaning paghigugma sa isikataw paladman pagyod sa Ginoo, kay doon na may magtutulo sa balaod sa Ebanghelyo nga nagsusi nga kinsa man ang kong isikataw.
nga pasabot niya kinsa may akong tabangan nga tao kay kanigyon siya magtutudlo sa balaod sa Kahudyo. Nagtuo tingali siya nga iyang isikataw maurang iyang makita nga silingan katong duol kay si balay isikahudyo, pero wag isa magtuo nga ang tinud-anay din silingan kun doon na kita paghigugma sa itong isikataw. Bisag dili pa nato duol og balay, bisag layo pa sa gipuy-an, pero kung doon na kita paghigugma sa itong isikataw, mahimo kitang silingan sa atong isikataw. Ang pangutana di ay di kaduhang pangutana nga gawas nga who is my neighbor. May kaduhang pangutana, how can I be a neighbor to my fellow man? Nga unsaon man pagkahimo nako nga silingan sa akong isikataw. Kay ang kaning atong pagtabang wala man ay mag-agad sa kuan kining aturang duol kaayo nga ang mga silingan kundi at tinud-anay nga pagtabang, no, real genuine service knows no boundaries. Why kuan ba boundary? Kinumdum lang ko sa pagbuto sa Mount Pinatubo, pagbuto gyud nag-auhag dayang mga sa gobyerno, sa simbahan, no, nga manghatag kitag mga pagkaon, mga habol, daghang mga butang-butang. Ya pagtabang na dito, wa gyud pilia kinsay tabangan. Kristiyano ba? Puros bara Katoliko? Wa. Basta nanginahanglan tabangan. Bahalag dili Katoliko, bahalag Protestante, bahalag Muslim, nganuman tungod kay ang gugma ang atong pagtabang wa may kanang gitawag o kondisyon. Muna tinud-anay nga pagtabang, no, real service sets no conditions, sets no limits, no, why boundaries. Basta ang tinud-anay nga pagtabang tabang yun tungod sa paghigugma. Ug mao nin hitabo sa Ebanghelyo ngatong nadungog karon, the parable of the good Samaritan, nga dunay usa ka tawo nga gibanhigan, gitulisan, unya gibiyaan sa daan nga himatyon. Nga dunay usa ka pari nga miagi. Nakakita tin sa pariya pero gibati tin sa kanang kaluoy pero wa siya gibuhat. Lahos siya. Ang kaduhang niagi ang Levita. Mao gyapon ang iyang gihimo. Wa gyud siya gihimo pagtabang sa tao, igo lang sang nitan-aw. Pero ang Samarianhon, pagkakita gyud niya sa tao, nanaog siya siyang gisakyan, no? Matupad dinhi na usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalanan niya agi sa gitulisan. Pagkakita niya sa tao, naluoy siya, miduol siya kaniya, ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad ug gibukusan. Unya gipasakay niya ang tao siyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Ang hulagway sa tao mo kini siya gitawag og love in action. Gibati sa kaluoy. Nga kani kaluoy sa in English compassion. Gikan sa Latin nga pulong compassio. Meaning, to suffer with. Nga maluoy dito sa atong isikataw, atong bation ang gibati siyang atong isikataw. Kung nasakit siya, ato sa bation ang iyang kasakit. Kung siya gigutom, giuhaw, ato sa bation ang iyang kagutom. Atong ipakasama atong kaugalingon sa iyang sitwasyon. We allow ourselves to be touched by the suffering of others. Napakasama ta sa atong silingan, no? Napakasama kita sa masakiton, katong gibanhigan, katong gitulisan, na atong gifeel, atong gibati. We empathize, we sympathize, no, with the suffering. Mo din isay gitawag og kompasyon, kaluoy. Ang tinud-anay nga kaluoy maghatod gyud ay nato
sa pagbuhat og maayo pagtabang. Muna ang nindot kaayo no atong pamalandungan kay dinis kalibutan, daghan kay nanginahanglan, daghan mga kabos, daghan mga masakiton nga angay tabangan. Pero doon ay mga tao nga motabang sing isikataw for humanitarian reason. Muna gitawag og mga philanthropist. Motabang sila tungod sa tao. Pero sa Ginoo, motabang kita sa atong isikataw, labi na sa mga masakiton, mga kabos, mga nanginahanglan, tungod kay Jesus identifies himself with the suffering. Jesus identifies himself with the poor, with the needy, with the lonely. Ang Ginoo anaa kanila. Ingon bitang Ginoo sa matag higayon nga inyo kining gihimo sa labing ubos nakong mga igsuon. Inyo kining gihimo diri kanako. Ang nindot ni kaayo nga rason nganong motabang ta sa tong isikataw kay anaa di ay diha ang Ginoo sama ra nga atong gitabangan, gitambalan, atong gihupay, atong gialimahan ang Ginoo. Kay ang Ginoo anaa sa mga nanginahanglan. Munang pumutabang ta sa mga kabos, gipahinumduman kita nga mutabang sa tas Ginoo. No? Dihay usa ka tawo naglakaw. Pag-agi niya ko sa ka-iskina, kita sa mga pobreng ipanggutom, nang hilak tungos kagutom, way sudan, way bugas. Pagkatod sa pikas sa iskina, kita sa masakiton, nga way nagtambal, no, nag-anto sa kasakit silang mga balatian. Pag-abot niya sunahan, nasa mga tao nga na problema, kay gipangbiyaan, gipangsalikway, way nagatiman. Motong, dito sa unahan, nisinggit siya, hangad siya sa langit, Ginoo. Nakaako ba ka Ginoo sa pagtanaw ng mga tao nga wag yung kay gihimo, na gigutom, masakiton, way bugas, way tambal. Imo rin ipasagdan ng mga tao, Ginoo. Wag yung kay gihimo, ano sa may mong gihimo, Ginoo. Pagtaod-taod, doon ay tingog nga dadungog, mingon ang tingog nga musay way nahimo. Dako kay kog nahimo sa kalibutan. Ingon ang tao, sa may mong gihimo, Ginoo. Ani mga masakiton, kani mga nanginahanglan, mga kabos. Ingon akong gihimo, nga labing dako kay akong gihimo. Ikaw, you are my greatest work of art. Gihimo ko ikaw. Gitagaan ko ikaw kasing-kasing nga mohigugma kanila. Gitagaan ko ikaw kamot sa pagtabang kanila. Gitagaan ko ikaw tiil aron pag-adto kanila. Gitagaan ko ikaw mga pagbati aron mubati sa ilang kaguol, silang kasakit. You are my greatest work of art. Muna pahinumdum nato nga kung kita mosultis Ginoo nga unsay imong gihimo, Ginoo, ang isultis Ginoo ag igtubag, ang gihimo gyud Ginoo nga labing dako nga kita gibuhat niya. Gitagaan kita niya kasing-kasing nga muhigugma sa mga tao nga way nahigugma, nga way nagatiman. Gitagaan kita mga kamot, pagtabang sa mga nahanglan. Gitagaan kita tiil, pag-adto, pagduol sa mga naglisod, sa mga gisulay, sa mga gisakit. Ato pakpakan ang Ginoo kay hagit kinitang kanato. God is challenging us to use all the talents that He has given to us. Hagit kini kanato. Dako kay gibuhat ang Ginoo. Ang ato na sang buhat mo'y atong ipakita ngadto sa uban. Kay kita nagda sa tingog sa Ginoo. Kita nagrepresentar sa Ginoo din sa kalibutan. Atong ipabati giunsa kita paghigugma sa Ginoo. No, ang gugma nga nadawat nato gikan sa samahan diha kang Hesus ug sa Espiritu Santo nadawat sa mga apostoles na atong nadawat ato sang ipabati ngadto sa atong isikataw kining gugmaha kay ang gugma ra bang gyud maoy makapalangit nato
ang gugma gyud makapahimo natong bililhon at tubangan sa Ginoo. Tungod kay love is the greatest treasure that man can possess. Kung doon na natin ang gugmaha, dili kita halayo sa gingharian sa Dios. Man can give without loving, but you cannot love without giving. Manindog kitang tanan, magampo kita nga sa Ginoo, nagatuo kami sa Dios, ang Amahan, makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Kristo ang bugtong anak kinunato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay gilubong, mikunsad sa mga nangamatay sa katulo ka adlaw, nabanhaw gikan sa mga minatay misa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagahom sa katanan, gikan dito balik sa rong paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitas mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug pagkabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa Ginoo, dalang atong mga pag-ampo, pangayoon nato nga ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isikataw. Ug mayon kita, mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among pag-ampo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa pagiya sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong maglingkawas sa mga kabos gikan sa kawadon ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo, o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw, ug ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug mga huyang, ug ilabi na sila nga himalatyon. Mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatayng matuohon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay didto sa langit nung gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. O Diyos sa mga mahandong gagawin mga pag-ampo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga isuon, magampo kamo, arong ako ang iyong sakripisyo.
Dawaton to sa Dios Amahan magagagahom sa nga tanan. Dawatan ng taas si Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga gasa sa imong simbahan ug himuha kining Eucharistia, magtabang ka namo pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo kini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang hayog mataro, Santos nga mahan, Diyos nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kanaluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya. Gikan sa kamatayon nga dayon ug siyang pakabanhaw. Mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, kay gulang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasar mahimo kanilang kanamo nga lawas o dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron maghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang mga lagad kanimo, himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, sa mga apostoles na mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo, magagagahom nga amahan sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon, naron dinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug minayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanak kaninyo. Maanaw sa kanimo. Karon ipakita ang timaan, itong pagkamanagsuon ang panagdait ng aking tanan. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw
Ay suon mo kini si Jesus ang kudiro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang naluoy o gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, Dili ako ang kanimo panipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magtubo kanunay dinhi kanamo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga mga gagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, tundaro ng kalinaw, ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.